Ka-journey, paminawa ni ha. Kapila na kanibangon sa buntag, nga puno kayo og pressure. Humna ni, kay para nis imo. Kabalo ko unsay na si munahuna karon. Ang unsaon pag-asinso, unsaon pagbayad, unsaon pagkabot sa goals. Pero kabantay ka, maski unsa pa kadaghan nimo ma-achieve, murag naagi hapon kulang. Abi nato ang kalipay naa sa kwarta, success ug recognition. Pero real to ka journey. Temporary happiness ra na. Ang tinuod nga kalipay dili sa sex. Dili sa material nga butang. Dili kwarta. Kundi ang peace nga imong madawat kung imo dawaton si Jesus, isip Ginoo ug manuluwas nato. Kana nga kalipay dili instant, dili flashy, pero sure ug long lasting. Naay panahon sa akong kinabuhi nga sige kog paningkamot og plano. Gusto ko mo level up, gusto nako makuha tanan, competitive kaayo. Pero kada makabot nako usa ka goal, nagihapon pangutana sa sulod. Ngano murag wala gihapon koy peace. Didto nako nasabtan. Ang peace nga akong gipangita dili makita sa success, kundi sa source sa life. Jim Rohn would say, you can have all the things money can buy, but if you lose the things money can't buy, you've lost everything. Ka-journey, peace beats possessions. Joy beats status. True wealth starts inside. Mas nindot pa ang tulog kung safe imong kalag kaysa secure imong investment. Karong panahon na ka-journey, mas pilion nako simplicity kaysa luxury. Mas kabalo ko mo smile bisan kulang. Mas naakoy peace bisan naay problema. Sa una, new car, new phone, new travel. Karon, new peace, new patience, new purpose. Kaya kung naa si Jesus sa imong kasing-kasing, kompleto na ka. Comment, #Jesus is enough kung gusto ka makasinati og kalipay nga dili temporary. I-share ni sa ka-journey nga kapoy na sigig paningkamot sa kalibutan. Push, push, push yourself. Kaya kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Ug ayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. True joy isn't what's in your wallet, it's what's in your heart. That's real wealth. See you, ka-journey.